Hi guys! Ipaprank namin yung nanay. Oh no! Kasi kanina dapat call. Video call na lang. Para mas makikita niyo yung reaction niya. Oh no! I hope magiging success. Nagayon! My God! This is it! Oh no! Di lagi ng mga tuan. Ito nga ba? Hala? Lo! Buka mo ba? Pwede siya na. Ako na siya din naglay sa tikin mo. Ha? Ay, sakit. Basi na yung sakit. Nag-joke no? Dunga tuan? Po mo. Nag-joke? Tanda, gitakigan si Jaba. Oh no! Ay, kurintihon! Kurintihon? Oh no! Si Jara usarado kay di mami pwede. Di mami pwede pa di mi pwede pa padungon ato kay kinahanglan na ako nag-quarantine pass. Ana quarantine pass kay si Robert naman di ko pwede makadong. Unjang mga palis pa kay na ako i-schedule. Unjang palis pa kay na ako i-schedule. Oh no! Basi na yung sakit. Wa po ko kay baw na. Wa naman ko mapalitan kay kanang kuan man. Sige na gasarado, ga-lockdown na gani aring Manila ba? Oh no. Ganina ra kani uli. Ayun sig pala baglapad na nang oh. Oh no. Di kubaan ka? Pangtarong. Lagi! Nakuhaan ka namin kay gitakigan si Jama to yung kung Loy, kuhaan na lang na yung doon atong center ko kay wakta kay Bon yung saon na to ni Ani. Murag na bilin! Di ama yung cellphone na re! Oh no! Gadali-dali lagi eh! Lagi unjang mga unsang orasat kung schedule ato ha? Samo ko eh! Namalingki man ko to si Jack! Jawa gamas? Si Unloy gani na malingki siya gahapon, daw si Jaga mas. Oh. Oh no. Ayo hilak ba? Sarah! Video ko. It's a prank! Mas istorya ba? Ela! Itrang ka magdago. Kumana!